Hello guys, another day, another video na naman ang atong buhaton. So karon uban nimi nga buhat sa amuang clean up drive. Diri guys is kamulo na og pamudyot ang akong mga kauban sa mga basura sa kilid sa kalsada, sama sa mga plastic cellophane, mga bottles, mga gipanglabay nga mga papel, mga cartoon, mga doypak sa mga junk foods, o mga lain-laing sagbot nga gibilin lang diya sa kalsada. Move forward, nag-extend na dapit sa area gawas sa Municipal Public Market para mamudyot og basura. Naa sa mi nakita nga duol nga basurahan, pero naa gyapon basura sa tapad nga minimal lamang mao o gipunit o gisulod og tarong sa basurahan. Medyo daghan-daghan na jud ming nakuha ani nga sagbot og nakalabay mi diri dapit nga naa naglungag o gitawag kay basin mahubsan. Diri nga portion guys, daghan jud basura diri nga walay gilabay og tarong sa mga kapangaon diri nga dapita. Duol ra gyud ni siya sa residential guys, pero wala gyud nakahuna-una og paniliig, wala gyud nakahuna-una og pamunit. Diri ubay-ubay jud ang among nangakuha nga mga basura. Og ang salarin ani mao ang mga nagdula diri og basketball. Human og kaon, gipanglabay ra diri sa kilid aning balay. O daghan kaayo mga soft drinks o mga junk food. Moving mi palibot sa market, pero nakita na mo amo isa ka uban nga wala siguro ni namahaw kay nagtudlo man sa street food. Diri sa likod medyo bibo diri nga side sa market. Ubay-ubay ang mga kukayan, food stall, grocery store, og diri pod kasagara daghan jug basura. Kay nakalabay man mi sa sapatosan, nagpili-pili na pod og nanasab na engganyo sa shoes. Diha po nga portion gihimo dya po basurahan sa kadaghanan nga mulabay. So diri ra man taman guys atong video, and bye-bye.